kay nagkadool naman ang eleksyon. Kinilaging 400 ka pulis sa regional office, 10 personnel. Nagabot na sa Lanao del Sur alang sa umabot nga piliay kay kini ang ang kining farm nga areas mo kini ang pinaka matod pa red note kining red notice na doon na sila gyud kanang kailangan gid nilang fokusan o daghanon gid nila ang kasundaluhan ng mga otoridad dito aron sa pagbantay o para sa seguridad sa piliay. So kaning 400 ka police regional office 10 personnel nag-abot na kagahapong adlaw dito sa Lanao del Sur. Kaya mipaubos sa laing hanay sa orientation ang mga 400 ka pulis nga gikan sa Police Regional Office 10 nga nagsilbing Special Board Election Inspectors sa Commission on Election kon COMELEC o gilabi na sa Lanao del Sur Police Provincial Office. Kini nga mga pulis mao ang dugang puwersa nga mamupasayon sa paglusad sa May 12 election sa Lanao del Sur nga kabahin sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o CONABARM. Kaya ni matod pa ni Police Regional Office 10 Regional Spokesperson Major Joan Navarro nga mga pulis nakadawat og security briefing aron matabangan ang proseso o mamugos nga malampuson ang eleksyon sa maong probinsya. Kining mga orientation usa ka paagi aron mag-andam sila sa ilang assignment o masabtan ang kahimtang sa mga lungsod diin sila ipahimutang. Ang mga pulis gikinahanglan nga makabalo sa red category nga mga lungsod, so kailangan may balo sila na. Kay kaning nga farm usa ka red category pagabot sa ginatawag nga eleksyon. Din kasagaran adunay taas nga tensyon sa politika tali sa mga kandidato nga naglaban sa mga posisyon sa eleksyon apan dili lang politika ang ilang bantayan. Ang mga pulis usab kinahanglan magbantay sa gamayng presensya sa mga Dawla Islamiyya Maoti members nga tipik sa mga banta nga mapasamot sa kahimtang. Usak kagahapon adlaw ang mga pulis sa Pro-10 nagpangandam na sa ilang mga misyon aron mapaligon ng kalinaw kasiguruhan sa eleksyon sa Lanao del Sur o sa tibuok rehiyon sa BARM.